Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu manasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod o baruganan tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ng tumong ug tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa bunta diri lamang sa pinakapatas ng Sibihan 94.3 Citylite FM. Atraka Balita 943. Ang Atraka Balita 943 gihatod kanato sa garantisadong proteksyon patok sa mga saking ME500, ME500 ug ang mupagkana sa imong Atraka Muscle Man. Doble proteksyon, doble garantisado ME500 ug Muscle Man muhatod kanyo sa mga nagbagang balita sa Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Alas 7:55 na sa kabuntagon ug karon sa itong mga detalye sa to ang mga balita. Ang atong usab kini sa pinakakusog, pinaka-epektibo nga food supplement ang ME500. Batasan ang paggamit sa ME500 aron maproteksyonan ang inadlaw-adlaw nga gimbuhaton kay mo kini matud pa gigamit ni Miss Alex Lusada panahon sa iyahang pag-duty. Nasa pikas niya si Kaelakay. Lambigit ining usa ka lalaki nga misukol sa mga pulis nga taga-gihulngan, gipusil, namatay. Kompletong detalye, Kaelakay, may butag, tira! Patay ang usa ka lalaki kini sa gingong misuko sa kapulisan sa kagahapon alas sa G50 taktak sa buntag, Mayo 22, 2021 sa Puro Casadja, Barangay Taclob, Dumaguete City, Negros Oriental. Ang suspetsado na ilang si Jolie Saicon Lakadman, 49 anyos ug nagpuyo kini sa dakbayan sa gihulngan ning probinsya sa Negros Oriental. Sa inisyal nga taho sa kapulisan, ang maong suspetsado ang aresto kini sa kapulisan sa siyudad sa Dumaguete mga alas 9:35 ang takna sa buntag atong niaging adlaw Mayo 19, 2021 dito sa Negros Oriental Provincial Hospital tungod sa alarm and scandal. Kagahapon sa bunta mga alas 9:30 ang takna, Mayo 22, 2021 gipagawas kini sa bilangguan tungod kay ang komplenante og saksi ang wala kini mutungha aron musangat og sumbong. Sa samang adlaw mga alas 10:40 ang takna, ang suspetsado nagdala kini glading sa Puro Casadja, Barangay Taclob, Dumaguete City apan sa pagresponde sa kapulisan, misukol kini sa tinuganan sa balaod hinungdan nga panapusilan ug nakaangkon siya sa iyang hinanaling kamatayon. Umaw kadto nakuha to nga balita sulod sa 24 oras sa Dilipa, may pabapinaw diha sa Rodas Mitispa owned and managed by Ma'am Roda Silva sa 923 Avenue Aquatic Essentials nga himutang sa Rizal Street, Barangay Ilaw, Tanjay City doon sa Karaang Ice Plant. Apil na usab diha sa NJ's Eatery nilang Sir Undo, Ma'am Maribet Marimat ug Ma'am Iay Aguilar ug Ma'am Jovelyn, ni Ma'am Adelfa Niyo sa Barangay Tugas ug Ma'am Jenny Bukiran sa Barangay 5 Tanjay City, ni Ma'am Christy diha sa Totos Eatery sa may Tanjay City Public Market nga kanunay gyud nga nagpalanog sa Atraka Balita 943. Sa ME500 protection garantisado sa masuman, ang garantisado mupakusog ug mupabaroga ug sa Lavubusop Trading nga nahimutang sa Mabini Street, Barangay 2, Tanjay City. Alang sa programang Atraka Balita 943 sa 94.3 Citylite FM Tanjay City ug sa 96.9 Light FM Manukan, Zamboanga del Norte. Serbisyo publikong walay pinidaro kadiri sa dakbayan sa Dumaguete. Kini yung Atraka correspondent kay Lakay, may buntag kanatuntanan. Dayo salamat kay Lakay sa imo nga report. Laing lokal nga balita. Nadakpan ang usa ka gitawag og straight level individual nga gipigil nga bypass operation sa kapulisan sa Siyudad Tanjay mga alas 9:45 ang takna sa miaging adlaw. Ang suspitsado ang giresto nga nailang si Rosindo, 49 anyos, minyo og nagpuyo kini sa barangay Santa Cruz Viejo, Tanjay City, Negros Oriental. Sa report nga sa buhatas kapulisan sa siyudad sa Tanjay nga ang mga personahe sa Tanjay Police Station ang ipagahin kini nga bypass operation sa Santa Cruz Viejo ning siyudad sa Tanjay. Ang suspitsado ang napalitan kini siya sa nagpakaroingnon nga pulis sa pusher buyer
kinsa mopalit sa illegal nga droga gamit ang 500 pesos isip mark money nga gigamit sa pagpalit sa usa ka pakete nga shabu. Sa pagdawat sa salapi nga gigamit sa pagpalit sa droga, dali kining giaresto ang suspitsado og nakuha kaniya ang tulo ka gagmay nga transparent plastic sachet nga adunay gituan nga shabu og motimbang kinig 0.40 gramo og mokantidad kinig 2,720 ka pesos og usa ka 500 pesos isip mark money nga gigamit sa maong operasyon. Ang giaresto nga suspetsado ang gidala kini sa buhatas kapulisan o gihalwa og tukmang kaso ang iphamtang kaniya sa paglapas sa balaodnon sa Akta Republika 9165 kung gitawag og Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Laing nga lokal nga balita. Nanuka dito sa may lungsod sa Bindoy. Milandig sa balay tambalanan ng usa ka lalaki kinsa milukapa sakay sa iyang gimaneho nga motorsiklo dito sa may kadalanan sa barangay Dumulog, Bindoy, Negros, Oriental. Mga alas 7:45 ang tak na kagabi Mayo 20 tuig 2021. Ang gimaneho sa motorsiklo na ilang si Jade Mark de la Peña. Hingkod ang panuigon ulitaw nagpuyok kini sa barangay Poblasyon Lungsod sa Bindoy, sakop ning probinsya sa Negros Oriental. Sa report sa kapulisan nga matud pa kon ang report sa gikan sa Bindoy Disaster Risk Reduction Management Office nakadawat kini sila tawag gikan sa usa ka nagpakabana nga tawo nga mitahong adunay na disgrasya sa National Highway Barangay Dumulog sa mao nga lungsod. Daling miresponde ang DRRMO sa lungsod sa Bindoy aron sa pag-rescue sa usa ka driver sa motorsiklo kinsa adunay pango sa parte sa iyang naong. Maong dali kini dayon gidala sa dool nga tabalanan mao ang Bindoy District Hospital para sa iyang unang medikasyon o gayuhan. Sa inisyal nga taho nga maong motorista ang gikan kini sa panimalay sa iyang barkada tungod kay nakapaniba kining ilimnon nga makahubog mao ang agwa di pataranta apan sa pagpadalagan pa niya sa iyang motorsiklo. Kalit kini siyang natumba tungod kay gikawata sa iyahang kaugalingong tulog hinungdan nga nadisgrasya sa maong dapit. Laing nga lokal nga balita. Laing nga lokal nga balita mga ka-Atraka. Magulanon ang magtiayong ulpos nga kini puro senior citizen nga kinsa namuyo dito sa may sitio Palali, Barangay San Isidro, Lungsod Pamplona nga wala madayon ang paggama sa ilahang balay nga kinsa gidonar sa grupo nila nga Konsyal LV Montisa Tolentino. Kainumduman ni ato nga Marso 11 tuig 2021 adunay gitaho ni Konsyal Tolentino nga adunay magtiayon nga senior citizen nga walay mga anak. Si Lula Leonisa Olpos o Lolo Waben na Olpos nagpuyo kini sa kadugay nga panahon sa usa ka balay nga dili ilaha tungod kay sa kadugay niinin ang balay migabok kini og tulo na. Nakahukom silang Konsyal LV Montisa Tolentino o kauban ang iyahang grupo nga tabangan sa pagama o gamayng balay kilid lang mismo sa karaang balay diin sila namuyo. Kagapong adlaw personal kini miadto si Konsyal LV Montisa Tolentino sa Pinoy Anan sa duha ka senior citizen ug may pibalo kini nga dili madayon ang ilang gitukod unta nga gamay nga ayuda nga balay para sa duha ka magtiayon. Iyawat lang dili matuluan sa ulan ug dili mabulasot sa salog nga gabok. Gibutyag usab ni Konsyal Tolentino usa sa mga rason nga dili mosugot ang tag-iya sa luna o yuta. Ani ang pabahayag ni Konsyal LV Montisa Tolentino. Sir, yesterday aduna tay sad news nga ni paabot namo ang hingtungdan ang partido sa duha ka tigulang nga unfortunately dili ko na mosugot ang tag-iya sa maong yuta nga atong butangan o panimalay o niya ni offer sad unta ni nga amo na lang ayuhon tong karaan kay maluoy gud mi magtan-aw sa tigulang delikado kayo bitaw ang kondisyon sa iyahang balay nga hapit na gyud mahugno unya kuyaw kayo og mabulasot ang tigulang so the same ra gyapon dili gyud nila ipahikap so wala jud tay mahimo ana sir
sakit paminawon nga magunahuna ta nga dihado taon ang mga tigulang pero mantay mahimo sir kay dili man atoa ang maong desisyon. Ang Atraka Balita 943. Pamplona Councilor LV Montisa Tolentino. Laing nga lokal nga balita. Kagahapong adlaw gisuban ang bag-ong barangay hall sa Barangay Daro, Siyudad Dumaguete, Negros Oriental diin pundo ni gikan sa Department of Public Works and Highways kon DPWH nga balor 4 milyones. Og ang duha ka milyon nini ang gikan sa provincial government og ang luna nga gigahin usab kini sa Siyudad Dumaguete. Dakong pasalamat si Barangay Daro Kapitan Jovincio Tan nga sulod sa pipila ka tuig aduna nay giingon nga multi-purpose ang ilang barangay tungod kay anaan na diha nahiluna ang buhatan sa kapitan, session hall o kining bawsi og youth affairs o health center. Sa usab ni Kapitan Jovincio Tan nga mukabat kay og 6 milyones ang maong proyekto. Gani aduna pay 3 milyones nga pundo ini nga idugang ni Second District Representative Congressman Manuel Chiquitig sa Carabaria. Sunod tuig aron na mahumana og makumpleto ang pagpatsada sa ilang barangay hall kung gitawag og multi purpose hall. Aning pamahayag ni Kapitan Jovincio Tan sa Barangay Daro ning siyudad kon sa siyudad sa Dumaguete. Tungod ni 6 million, 4 million sa DPWH nga gipanghusga ni Congressman Chiquiting sa Carabaria and 2 million sa provincial government. Nalipay tagda ko nga na-finalize, na-realize na human lang yun ang atong new multi-purpose hall nga maoy nabutangan sa atong opisina sa kapitan, sa ato ang session hall, bawsi, health center, youth affairs. So dako tabang ni sa atong katawan sa Barangay Daro. Ang DPWH 4 million and 2 million sa province. Ang city very crucial kay kaning yuta nga atong giubukan sa syudad kini ang maong yuta. So very crucial kay ang yuta man sa dakbayan baling mahala. So equally tabang atong dakbayan pingalo ni Mayor Perimolio. Additional na Aya, pondo. nalipay tagdako karubuntagan ni ano si Congressman nga mudugang siyang 3 million para gyud nga mahuman gyud atong bleachers, mahuman gyud atong grounds. So hopefully we'll be expecting next year nga fully kuan na ato fully furnished ang tanan atong facility diri. Kini ang Atraka Balita 943. Si Kapitan Jovincio Tan sa Barangay Daro, siyudad sa Dumaguete. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganan tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa bunta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 Citylite FM. Atraka Balita 943. This portion is brought to you by Kini ang Atraka Balita 943.